So hello mga igsuon, mayong buntag. So atong hatagan karon og pagtagad no kining usa sa mga pangutana sa mga pastor, mga protestante. Kining mga pangutana igsuon mao kini. Pari ba ang mga apostoles ni Hesus? Konektado ba ang mga paring Katoliko sa mga apostoles ni Hesus? So atong tubag diha mga igsuon. Diya sa katapusang panihapon ni Hesus, diin kuha siya og pan og bino og niingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Unya iyang gisugo ang iyang mga apostoles sa pagbuhat niini. Sa santos nga misa pinaagi sa pag-ingon, buhata kini ninyo nga tanan aron paghandom kanako. So asa nato nabasa mga igsoon dito sa Lucas 22:19. Atong timan-an mga kaigsunan no nga kining santos nga misa usa ka pagsakripisyo. Mabasa nato diha sa Hebreo 9 hangtod sa 12. Ingon man sa 26:14. Ug ang adunay katungod ug adunay obligasyon sa pagbuhat sa sakripisyo mao lamang ang mga pari. So klaro kay mga igsuon. Diha sa Hebreo 5:1, kumo kay gisugo ni Hesus ang iyang mga apostoles sa pagbuhat sa santos nga misa nan ang mga apostoles ni Hesus mga pari. Ug si Hesus mao ang pangulong pari. Mabasa nato na sa Hebreo 3:1-2 ug diha pod sa 6:20. So natural lang nga adunay mga sumusunod ni Hesus kay dili man siya matawag nga pangulo kung wala siya'y sumusunod. Ug ang mga apostoles niini ug mga pari mao ang iyang mga sumusunod. So ang Biblia nagpamatuod nga ang mga apostoles ni Hesus mga pari. Ania ang pahayag sa Biblia mga igsoon atong paminawon. Atong mabasa diha sa Pentecost 1:6. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron pag-alagad sa iyang Dios ug ang Amahan, iya ni Hesukristo, ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. So klaro kay mga igsoon. No, malinaw kayo. Diya sa 1 Pedro 2:5 sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaan nga mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinagi kang Hesukristo. Diya man usab sa 1 Pedro 5:9, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianon nga pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ang aron ug magsangyaw sa mga kahibulungan nga buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. So klaro kay mga igsoon, no? Ug ang mga tinun-an sa mga apostoles pari gihapon. Asa natin babasa sa Titos, no? Sa Titos 1:5, gibilin ko ikaw sa Kreta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman ug aron magtudlo kag mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod sumala sa akong gisugo kanimo. Si San Pablo usab usab ka pari. Roma 15:16. Ano na ba'y koneksyon ang mga apostoles ni Hesus sa mga pari sa simbahang Katoliko? So mao kana kasagaran pud ang mga pangutana. So tubagon nato na 100% nga yes, sanglit ang unang Santo Papa sa simbahan nga Romano nga Katoliko mauman si San Pedro na apostoles ni Hesus na mauusab ang iyang gihatagan og Yahweh o authority sa pagdumala sa iyahang simbahan. Diin natala kini sa world history. So walay laing simbahan sa tibuok kalibutan na makasubay sa kinabuhi ni Hesus. Gikan karon paatras sa tanan nga panahon.